Sa lalawigan sa Siquijor, dili lang ang mga deboto ni Senyor Santo Niño ang misaulog sa kapistahan sa Balaang Bata, apan lakip na ang mga mulupi usab sa mga bukirang barangay sa lalawigan. Sa usa ka bukirang barangay sa Siquijor, adunay gitawag nga mga misyonaryo nga nangangkong misaulog sa kapistahan sa Senyor. Uban kuno ang ubang mga nilalang nga dili ingon nato nga gitawag nilang mga puting engkanto. Gisaulog usab nila ang kapistahan isip halad sa Senyor. Adunay prosesyon ug salo-salo isip pasalamat sa grasya nga ilang nadawat. Nanguha sila og mga perlas gikan sa nagkalain-laing mga dapit sa isla, kakahuyan ug kabaybayunan human sa ilang pag-ampo. Matod ni Eric Rojas, pangu sa grupo nga ang Siquijor usa ka dapit nga putli ug layo pa sa kasamo. Ay mao na nagpakita mi og mga milagro na dili mabuhat sa ordinaryong tawo na makakita sa lahing kalibutan ug unsay makit-an nimo sa lahing kalibutan ang mga kababalaghan para magtuo ang mga tao pagkahuman sa to see is to believe.